Para kini sa akong mga kaigsuonan nga walay panahon sa pagbasa og Biblia, ako na lang ang magabasa niini para kaninyo, paminawan na lang ninyo kini og sabta ang akong ginabasa. Sulat kini ni Juan, Kapitulo 3, nagasugod sa 16 hangtod 21. Mao kini ang giingon. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala, kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang Dios wala magpaani sa iyang anak sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, kundili aron ang kalibutan maluwas tungod kaniya. Ang motuo kaniya dili hinukman sa silot, apan ang dili motuo kaniya ginahukman na sa silot, kay siya wala motuo sa ngalan sa bugtong nga anak sa Dios. Ug kini mao ang paghukom sa silot, nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma sa kangitngit labi kay sa kahayag, kay ang ilang mga buhat mga dautan. Kay ang tanan nga nagabuhat sa dautan nagadumot sa kahayag. Ug dili moduol sa kahayag aron dili pagbadlungon ang ilang mga buhat. Apan ang nagabuhat sa kamatuoran muduol sa kahayag, aron ang iyang mga buhat ikapadayag nga sila nangahimo sa Dios. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.